We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. A blessed Black Saturday morning mga kapuso. Subay sa atong pag-obserba sa Semana Santa. Atong spend karong adlaw nga magnilay-nilay ug parayong pasalamat sa labang makagahom sa grasya sa kinabuhi ug kaluwasan ug pag-ampo sa atong kaayuhan. Atong kamustahon ang atong mga kapuso all over the Philippines nga nakatutok sa atong At Home with GMA Regional TV Lenten Special. Sa mayong buntag. Mayong buntag sab jail at tama ka na jail. Lisod man sanglit dili ta makapartisipar sa mga naandang aktibidad subay sa Semana Santa tungod sa mga ginapatumang restrictions. Mamahimo gyapon natong ipahigayon ang pag-ampo uban ang tibok banay sulod sa atong mga panimalay. Mga kapuso, karong buntaga, atong sayro ng istorya sa pagtuo ni Tatay Cesario Aparecio nga usa ka deboto sa 14 Stations of the Cross sa Guadalupe Shrine sa Cagayan de Oro City. Samtang say ato sa bisitahon ang ilang oldest Catholic Church sa Southern Mindanao, ang San Salvador del Mundo Parish sa Caraga, Davao Oriental, ug sayron ang kasaysayan ug kabag-uhang gihimo sa istruktura sa maong simbahan, kauban ang parish priest nga si Father Jumedes Lagroma. Ug makauban at siniresi si Father Dance Everdoni Basada aron mas palawman pa nato ang atong pagsabot sa mga aktibidad subay sa Semana Santa. Mga kapuso, matag Semana Santa, ginasunod gayud nato kining ginatawag nga fasting o puasa, agi pagsakripisyo. Busa sagad nato ang nagaluto gayud og kakanin. Sa atong Kumbira Express this morning, kay special episode nato, busa usa ka special nga kakaning Pinoy Sap ang atong tampok. Di ba, Say? Tama ka na, Jill. Kay karong buntaga, lutuan kita ni Erica Loren Tortor og kinaham gayud nako ni ang special bibingka. Hi mga kapuso, so karon ipakita na ko sa inyo ha kung ginaunsa namo pag-prepare ang among bingka. Tara! So, isa sa main ingredient sa among bibingka is ang gata. So, ginabuhat namo na through magkagod ni og lubi. So, once napuga na ang lubi, among gata, which is what we mix with our hinumulan nga bugas. Pagkahuman na mahumol ang amuang gata ug amuang bugas, amo na siyang ibutang sa galingan. So, after na mo magaling, mauna ni ang amuang product. Amuan ni siyang ibulad for mga 2 to 3 hours. Then, after 2 to 3 hours, amuan na ni siyang dalhon sa among lutuan. So, mauna ni siya ang among ginaling na bugas o gata. After na mo siya gipatubo og 2 to 3 hours, amuan na siyang ibutang sa iyahang hulmahan. So, pagkahuman na mo siya mabutang tanan sa iyahang hulmahan, amo na siyang isulod sa pugon for around 15 minutes.
Mga kapuso, after 15 minutes, ready to serve na ang atong bibingka. Mga kapuso, karong buntaga ani kita karon sa compound sa San Salvador del Mundo Parish sa Caraga, Davao Oriental. Ang simbahan nga giila isip oldest Catholic Church sa Southern Mindanao. Ug karong buntaga mga kapuso, atong makauban ang Cora Paroko nga si Reverend Father Jumidas Lagroma. Father Jomi, maayong buntag o dayon sa At Home with GMA Regional TV, no? O kumusta ka karon Father? Ingon ma atong mga lumulupyo dinhi sa Caraga, Davao Oriental. Okay lang sir, kaluoy sa Ginoo bisan sa pandemya. Ani kamot gihapon nga makapangalagad sa katawhan. Gani pasalamat po ko sir nga nahimong kabahin ang parokya ni San Salvador del Mundo sa inyong programa. Ang katawhan pod magpasalamat di naila pod mi nga isa sa karaang simbahan dinhi sa Southern Mindanao. Father Jomi, unang-una historically kanus aba nagsugod no nga gitukod kining San Salvador del Mundo Parish dinhi sa Caraga, Davao Oriental ug unsa sa nakita sa kining mga Jesuits kanang kini ilang napili nga lugar kung asa itukod ang pinakauna nga Catholic Church sa Southern Mindanao. Ang naila o giila sa gobyerno sa National Historical Commission natukod sa 1884 pero binasi sa uban nga mga dokumento sir labi sa mga PMA fathers nga nagmission po dinhi kaniadto matud pa ni Father Patrice Picard in 1622 Caraga became the first permanent headquarter of the Spaniard in Mindanao, and Father De Viga, who is also a Jesuit of Tandag, Caraga became a summer resort because of its beautiful location and overlooking of the Pacific Ocean. And in 1884, nagsugod sila sa ilang misyon, pagbunyag, pag-convert sa mga mandaya. Then nagsugod lang sila ni adtong mga tuigaw 6,000 ka mga Katoliko. Father, kay lagi kini ang pinakauna nga Catholic Church dinhi sa Southern Mindanao no, pero ubay-ubay na sab ka mga kalamidad ang niigo labi na dinhi sa Caraga. Katong mga pangitabo Father, kumusta ang imong istruktura sa kining simbahan? Wala ba rin natarog o sa mga milabay mga tuig, kumusta ang imong dagan sa structure niini? Sama sa nitabo karon sa present sa pandemya, wa pod matarong ang pagtuo sa mga tao. Nga kami na ako nga pare, ako lay mohangyo sa ilaha nga di ta pwede mo simba tanan atong sundon ang health protocol sa gobyerno. Sama po nitabo sa pagbagyo sir, wala na sa structure pero dunay portion lang niya kato iyang roofing niya sir, mao lagi naguba gamay lang. Nakaingon gyud ang mga tao nga lig-on. And praise God Father no, tungod pod sa kalig-on sa pagtuo sa kining atong katawhan dinhi sa Caraga, maupod no reflective pod siya kung unsa pod kalig-on ang pundasyon sa struktura sa simbahan sa San Salvador del Mundo Parish. Father, luyo sa kining renovation nga atong gipahigayon sa simbahan, unsa ba ang mga parte o kining mga structure sa simbahan nga gi-preserve paghihapon nato hangtod sa karon ato agya po makita diha sulod sa simbahan? Ang mismong structure sir, nagpabiling pa siya ang mga poste, ang mga wall, kato mga bell nga karaan, katugan ni mga gipanggamit nga lansang sir, nga karaan lahi ang lansang sa unang gigamit. Ang libro, naapang libro among gi-preserve sa official nga mga dokumento nga mapakita nga napag na-preserba pa sa katawhan o sa simbahan mismo. Father, katong tuig 2012 giila kining simbahan sa National Historical Commission of the Philippines isip National Historical Site. Paunsa ba nakatabang ang kining pag-ila no aron na sa pagtuo gihapon sa katawhang taga Caraga diha sa ato ang simbahan? Nahimong magarbuhon ang katawhan sir, una dugay bisan pa man sa kadugay na nga mapanahon nagpabiling gihapon ang pagtuo. Kini ang pinakanindot sa Caraga sir. Na ang pagtuo nga Katoliko pero ani kanindot ang simbahan wala gyud may kompromiso sa kultura sa mga tao. Kani bitawng faith and culture nagdungan sila sa paglambo. Nga naman makita nato mismo sir sa mga misa karon hinahinay na mo gi-retrieve tong mga kanta, mga lingwahe mismo sa mga mandaya nga may mong kabahin siya sa misa. So Father, nato yung mga artifacts pa kaniadto no sama ni ini mga baptismal registry o kini mga statue no, or mga antique parish records. Po asa nato ni sila gina-store aron masiguro ginato nung sa mga musulod nga mga tuig mas makita pa kini sa katawhan o mapreserba pa nato kini nga mga records. Sa pagkakaroon sir ang kung mahuman na ni ang kining rectory building na isa ka room nga sir nga himuon na mo siya nga murag archive room. For the meantime
Doon na may Parish Pastoral Center building na doon na room na mo dito nga air condition. Ya dito nakabutang ang amo ang atong mga baptistry record na mo dito. Ang mga statue for the meantime gibutang sa namo sa old rectory building sa room din may exclusive. Father, no, karon no, subay na pud sa pagsaulog sa 500 years of Christianity sa nasod, no, isip ang San Salvador del Mundo Parish ang ilapod nga oldest Catholic Church sa kining Southern Mindanao. Unsa imong mga mensahe ngadto sa katawhang Pilipino? Ang ako lang mensahe gyud sa mga tao nini pagsaulog sa 500 years, kita isip mga naunang simbahan dinhi sa Davao Oriental o sa mismo sa Southern Mindanao nga magpadayon ta atong pagtuo o pagsalig nga luyo sa pandemya dili unta ni makapaluya kanato. And to God be the glory, Father. No, daghang kay salamat sa oras ug higayon ni gihatag nimo karong adlaw. Ang atong pag-ampo ug paninguha, Father, no, nga mas malig-on pa ang pagsalig sa katawhang Pilipino ngadto sa Ginoo. Daghang kay salamat sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Reverend Father Jumedes Lagroma. Doon na may mga kabaguhang gihimo sa istruktura sa San Salvador del Mundo Parish dinhi sa Caraga, Davao Oriental. Apan ang dili magbag-o ang pagsalig ug pagtuo diha sa Ginoo. Mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, mas ma-inspire sa istorya kauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Buntaga mga kapuso, subay sa pagsaulog sa Semana Santa, atong makauban ang Vocation Director of Oblates of Mary Immaculate ug head sa Oblate TV nga si Father Dance Efardoni Basada aron mas palawon pa ang tinuod nga mensahe sa Semana Santa. Maayong buntag, Father Dance, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta po kayo, Father? Mabuti naman, Attorney. Maayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag sa ating mga kapuso ngayon. Father, dahil po may pandemic ngayon, medyo toned down ang mga activities natin sa Holy Week. But before the pandemic, ano po yung mga traditions na ginagawa ng simbahan? And can you briefly explain po, like, the meaning of these traditions? The usual na ginagawa talaga ng simbahan sa Holy Week, especially Holy Week, no? We start our celebration sa Palm Sunday. Itong linggo na ito, we commemorate the entry of Jesus Christ to Jerusalem. Bilang paggunita na rin. So we welcome also Jesus in our life. No? Kaya ginagamit natin ang palaspas kasi at that time, ginamit rin ng mga tao pag-welcome, pag-decorate sa kalsada na dadaanan ng Mesiyas. Gumamit sila ng mga branches, palm trees. So after the Passion Sunday, uumpisahan naman yung Paschal Triduum na tinatawag, the Holy Thursday, na kung saan ay ginugunita natin ang sinasabuhay muli ang the institution of the Holy Eucharist ng ating Panginoon sa Kristo sa Last Supper. The following day, Friday, so the Passion narrative na rin. Ginugunita natin ang the Passion and Death ng ating Panginoon sa Kristo. And we venerate the cross na kung saan dito nangyari yung tinatawag natin the greatest love of all. Yung nialay ng Diyos ang kanyang buhay para sa ating lahat. So that is why we venerate Jesus on the cross dahil sa kanyang pagmamahal sa ating lahat. And on the Saturday evening, doon na yung pinaka-highlight ng ating Paschal Triduum, the Easter Vigil. Kaya ang ating liturgy, naumpisahan yan sa madilim, tapos may kandila, then we renew our vows sa ating binyag at nagsiselebrate tayo sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. So, yun yung ating mga tradisyon. And other than that, meron pa tayong mga tradisyon na ginagawa ng mga tao, particularly sa mga Pilipino, yung sa Iglesia. Ito influenced by the Spaniards. So, ang iba 7, ang iba 14. So, wala naman particular yung ang originate kasi yan sa Jerusalem noon, ng early centuries pa, na binabalikan nila ang lugar ng ating Panginoon si Kristo na kung saan siya namuhay at naganap ang kanyang passion, death, and resurrection.
So yun. Other than that, meron tayong mga Filipino traditions. Yung mga pabasa, yung salubong, o tinatawag natin dito sa Mindanao na sugat, salubong, exclusive yan sa mga Pilipino. Father Dance, may mga pagbabago po ba ang simbahang Katolika sa loob ng 500 years? 500 years, unang-unang malaking pagbabago ng simbahan ay ang language, yung liturgy. No? Dati kasi ay Latin, Latin Mass. Naging na-translate ito into different languages na para makababa talaga at mas lalong maunawaan ng tao. Especially the liturgy kasi napaka-rich ang prayers, ang mga pagbasa, at nagkaroon na rin ng full participation ng mga laiko, ng mga laity. No? Dati kasi it's centered lang sa ordained minister. But this time, malaking pagbabago ng simbahan ay ang participation, full participation ng faithful, ng mga tao. Pangalawa, ang ating mga missionaries. Dati tayo ang pinapadalhan ng mga missionaries. Ngayon naman, ang mga Filipino na nag-contribute to the world. Ito yung pagbabago ng simbahan. Naging universal siya, naging participative, at lahat ay kabahagi. And Father, there's also a very interesting point na tinatanong din ng karamihan. Ano po yung masasabi niyo sa mga superstitious beliefs ng mga tao, like every Holy Week, like for example, bawal daw masugatan kasi matagal mag-heal, or magko-collect ka ng flowers yung every Easter Sunday Mass, diba? Ano yung masasabi niyo with regard to that, Father? Sa mga paniniwala, no, ako personally, hindi naman rin talaga ako gaano naniniwala sa mga ganyan. Pero wala yung kinalaman sa Holy Week. Kahit wala yung anting-anting, napoproteksyonan tayo. Kasi prayer is very powerful. So para sa akin, iba pa rin kung you participate with the people at doon sa misa. And finally, Father, ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng mga debotong Kristiyano, especially ngayong Semana Santa? What's your message for all of us? Sa ating mga kapuso na nanonood ngayon, though we are in darkness because of this pandemic, nahihirapan tayo, maraming affected, nawala ng trabaho, hindi natin mabisita ang family, hindi natin ma-embrace ang isa't isa, just to support, maraming mga limitations. Pero ito rin ay magbibigay sa atin ng opportunity to go back to the Lord. Sa pagbalik natin sa ating Panginoon, kasama doon ng ating pagpapakumbaba, na humingi tayo ng tawad sa ating mga nagawang pagkakasala at pagkukulang sa Diyos at sa ating kapwa. Daghan kayong salamat, Father Dance. I think with your message, we have a lot to reflect on. Daghan kayong salamat for making time for us. Daghan salamat. And that was Father Dance Evardoni Basada. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, alang sa atong special Lenten Day episode, istorya sa pagtuo, pagsalig sa Ginoo ang atong hisgutan. Ug aron ipadayag ang iyang istorya, atong makauban si Tatay Cesario Aparecio, kinsa deboto sa 14th Station of the Cross dinhi sa Guadalupe Shrine. Tay Cesario, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag sa Sarel. Nagpasalamat ko nga niya mo nakabot mo din ning bukid sa Guadalupe. Tay, atong hisgutan kung paunsa ka ba nahimong deboto sa 14th Station of the Cross dinhi sa Guadalupe Shrine. Nakasugod ko din sa 1997. Ikan adto primero gid ako mo'y nahimong lay minister dire. So hantod karon na ako napabiling ko din sa Guadalupe, kadibotes. So parte og mga kaagi gud nga sa sinugdanan. Dili kay ko makarili tungod kay 97 pa man ko nagsugod niya. Nagsugod ko na siya sa 1987. So 10 years ang among gap. So yan ang mga panahon na nga dinhin ako.
ay mga gagmay namang mga eksperyensya sa among panginabuhi, sa among mga kuan sa kuan lugar panginabuhi namo nga sa tanto namong isog pagpaningkamot bisan pinubre, kaloy sa Dios na malampuson gyapon. Tungod kay wala gumi buwag pagampo nga unta ang tanan grasya nga ibubo namo amo gyud ampingan. Aduna ba kay mga kasinatian o mga kalisod sa kinabuhi na naagian nga mo'y nakapalig-on sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo? Daghan ang mga pagsuway nga akong naagian sama pananglitan sa among panginabuhi. Diin labihang kaapiki gyud atong panahon. So lisod kayo ang among kuan tungod sa maapas mi sa matag adlaw namong panginahanglan. Pero kaloy sa Dios, kundi lang gyud ka mabuwag pagampo, nagyapoy ka ugmaon nga mapuan nimo. So sa tanto namong pangamuyo nga unta matagaan lain nga trabaho nakasulod ra gyud kog Delmonte nga medyo luwag-luwag gyud ang among panginawa. Medyo doon na improvement nga kuan makapa-eskwela ka na kay medyo na naman sa kuan nga salary lugar igo-igo man gyud nga makabuhi sa pamilya. Tay, sukad nahimo ka nga deboto dinhi sa Guadalupe Shrine, unsa bay nakita nimo nga kausaban o benepisyo sa imuhang kinabuhi? So para sa ako, ang milagro kita akong kinabuhi kining ako mga anak nga dili balay alalim nga magpa-eskwela ka o magdungan ng tulo ka kolehiyo. Ampo yo ka nga mo na manta magmalampuson ang imong mga anak. So maabot gyud na sa imong kinabuhi. Pero ay lang sa gulig binuang. Na may uban nga magampo niya pagahuman tuwa na din iskuhan na ako dili. Sa imuhang tan-aw tay, ang imuhang pagkadeboto dinhi sa Guadalupe Shrine mas nakapaduol ba sa imuhang relasyon ngadto sa Ginoo? Aw sa akong kuan ng Ginoo mura og kuan ba mura og presko nimo paminawon kanang labi na og na kay mga problema ginagmay niya imong iangad pangayoon nimo. Ya successful lugar murag lami gyud paminawon labi nang niya kadinhi po sa Guadalupe dinhi ka mangayo bugnaw nya urag imong ikay mamat yun ang birhen nga labi na panahon sa gabi kanang mga alas 12 sa gabi. Ani mo din ni ani mo din ni alas 12. So mo na ang panahon nga kami mangayo gyud. So kaloy sa Dios ang gyapon successful gyapon. Sanglit lisod ang dalan padulong dinhi sa Guadalupe Shrine. Tay, wala ba kini nahimong babag alang kanimo nga ipadayon ang imuhang pagkadeboto? Dili man ko kani karon kanang ako misis nga di naman gyud siya kani bisag pagtikang lang murag lisod siya. Pagikan ako kailak kanito kay mubad. So kanang pagtabok-tabok sa sapa kuan gyud na risky gyud na siya pero hugot lang gyud imong pagtuo. Murag buliwa gyud sa imong pagtabok. Kay og kanang yun hinuon sa sinugdan kadto gyud sa una pang panahon sa pagsugod gyud mo murag bugat gyud sa mubot. Nga layo tungod ka layo nya tabok pa ka sumba. Ang sumba sa una dili ingana. Lawom pero dili sulog. Mo tabok may sa una taga dinhi gud taman. Pero hinay kayo ang flowing sa tubig. Dili pares karon nga nabaw pero sulog kayo. Nya bation mo nga unsa may makuha sa nato sige ta ulik balik dito. Pero tungod sa mga pag-ampo nga ato yung ato na kay mao gunay atong inahan na tinuod nga inahan. So mga ita dito tabang dili ta kay ingon nga ang ato lang tungod kay initan ta kakapoy may magpasulabi na to kundi buhaton na to kung tinuod nga musunod buhaton na to kaningon man si Kristo nga kung tinuod ka nga musunod nako buhata ang ako ipahimo nimo. Karon nga adunay pandemya sa COVID-19, unsa ba imuhang pag-ampo tay? Sa kanang mo ginagipang ampo na unta kaning sakit nga pandibid mawala na ni siya. Nya kadtong mga tao nga gitahasan gyud nga na gyud unta ang ilang kuan maka pagita gyud sila pamagi nga mawala gyud ni siya. So kung ikaduha sad gusto gyud na namo nga pananglitan og ang tambal nga naa ug pananglitan sa mga lugar ng injeksyon. So manghinaot sad mi nga maapuran mi. Sa matag tuig na imong pagbisita dinhi sa Guadalupe Shrine, unsa ba imong mga pag-ampo o mga pagpasalamat ngadto sa Ginoo?
pasalamat ko kay tininuod yun nga pagpasalamat. Kay unsa man po'y pulos o magpasalamat ko niya imo lang murag wa lang bitaw ko sa imo ha, murag salamat ka niya hinlambay lang. Hinanglan nga inyong tanong gyud inyong nauna nga dawaton ko ninyo unsa ang mga sakripisyo, unsa ang mga trial sa inyong kinabuhi. Kay kung mo surrender mo na kana nagpasabot nga dili mo kumpleto, dili lugar ingon nga heartily gyud nimo na nga gidawat nga devotees ka. Pero imo na siyang dawaton, imo na imo tagag sulbad ba. Pangitaon nimo unsa ang pagsulbad mo sa problema ng mga problema. Dagang salamat Tatay Cesario sa imong oras nga gihatag sa At Home GMA Regional TV. Dagan kayong salamat sir. Imo kong gianhian din eh. Say isip pinakaunang katolikong simbahan sa Southern Mindanao, ang San Salvador del Mundo Parish na himong sentro sa katolisismo ang Caraga, Davao Oriental, base na sab sa mga sinaunang records. Doon na may mga kabaguhang gihimo sa istruktura sa maong simbahan. Apan luyo niini ang mayamang kasaysayan ug pagtuo o debosyon sa mga Mindanawan. Samtang Jill, gibutyag ni Tatay Cesario Aparecio nga tungod sa iyang pagkadeboto sa Birhen sa Guadalupe sulod sa sobra 20 ka tuig. Na imong malampuson ang iyang kinabuhi ug mas milawom pa ang iyang pagtuo ug pagsalig ngadto sa Ginoo. Sayog mga kapuso, matod pa ni Father Danz nga karong Semana Santa usa kini ka oportunidad nga magbalik loob kita sa Ginoo ug mas hatagan ug pagtagad ang atong mga kaugalingon. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Susan L. Taylor nga seeds of faith are always within us. Sometimes it takes a crisis to nourish and encourage their growth. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.